Kung kamtan mo man ang mundo't kanyang iyaman, maging palasyo man ang iyong tahanan, makamit mo man ang lahat ng bagay sa sanlibutan, buong buhay mo ay walang kapuluhan. Hanggang di mo nadarama ang palad ng Diyos Ama, ay di mo makakamtan ang walang hanggang pag-ibig niya. Hanggang di mo nababatid ang daan tungo sa langit, di mo makakamtan ang kanyang pag-ibig. Kung sa lupang ito ay naging tanyag ka, maging bata at matanda'y kilala ka, ngunit di mo namamasdan si Jesus nga ng mukhaan. Lahat ng iya'y pawang walang kapuluhan. Hanggang di mo nadarama ang palad ng Diyos Ama, ay di mo makakamtan ang walang hanggang pag-ibig niya. Hanggang di mo nababatid ang daan tungo sa langit, di mo makakamtan ang kanyang pag-ibig. Kung nasa'yo man ang ganda at talino, humanga man sa iyo ang buong mundo, kulang naman sa pagbasa ng banal na kasulatan, wala pa ring halaga ang karunungan. Hanggang di mo nadarama ang palad ng Diyos Ama, ay di mo makakamtan
Usa ka maayong gabi ang atong ginapadangat sa tanan, uban sa atong mga pagdaig nga ginapahinungod nato sa atong Dios labaw sa tanan, nini nga takna sa kagabion, uban sa pagpasalamat sa kinabuhi nga atong naangkon, maayong panglawas nga atong nasinati, o ang nagkadaiyang panalangin nga nagasustento kanato sa matag adlaw, panalangin gikan sa kahitasan, kaluwasan sa katalagman, Diyos nun nga proteksyon, tugbang sa hulga sa presente nga pandemya. O nga saluyong nga bahin sa makanunayon ang atong mga pagyukbo o pagtahod sa tigpasiugda ni ini nga programa karon, atong ginapasalamatan o gidaig ang tanan nga nagahatag sa mga paghago nga gihimo sa mga nanagbuhat aron kini nga katuyuan sa buluhaton madangat. Mga pagpasalamat sa tagdumalahan una sa makaunayon, consistent nga pagpadasig o pagdumala ni Dr. Ben Mergal, ang Vice President sa ISSD, nagunit sa kapangakuhan sa NDRIEL Initiative sa Division, uban ni Pastor Lowell Quinto, ang kugihan ug ambungan nga nagdumala sa NDRIEL sa Central Philippine Union Conference. Sa ato sa presidente sa CPUC, si Pastor Agapito Katani, ang among mga pag-ampo sa mapinadayonon among ginapaluna sa pagpangayo og dugang pangpanalangin alang sa dali nga kaayuhan nga makabalik sa maayong kahimtang ug panglawas, ang atong pinangga nga presidente. Uban sab ni Pastor Eliezer Jower Barliso, ang atong Executive Secretary, o si Sir Genito Zuniga, ang Treasurer sa atong Union. Mga pagtahod diha kaninyo. Usab ang tagdumala sa Departamento sa Communication sa CPUC, nga mo'y nagapaluyo ni ini nga mga pag-agda alang sa himo ni ini nga mga bulaton matag semana, si Sir Bernie Manigo, ang Dios magapanalangin kanimo. Mga magbubuhat nga nagpaluyo sa teknolohiya sa off-channel Central Philippines, dagang salamat ninyong tanan. Usab sa East Visayan Conference ang naggunit ni ini nga kapangakuhan sa pagpahaluna ni ining mga paghimo sa recording sa atong virtual nga pagpadayag. Si Pastor Jonathan Moralya, nga mo'y nagahimo ni ini nga katuyan, ginahimong posible para sa katumanan ni ini nga ministeryo, o nga atong ginapasalamatan kining tanan. Dili usab nato kalimtan ang pagpasalamat o paghatag og mga pagtahod sa mga pangulo o mga administrators sa pipila ka mga conferences o mission, 7 ka mga conferences o missions sakop sa Central Philippines, o nga sa makanunayon kami nagapangalyo pa alang sa inyong mga kadaugan. Uban usab sa mga kaigsunan nga nagapakigbahin niini nga buluhaton, maabot sa atong Sibya, nagapakiguban kanato mga kaigalaan nga adunay kahigayunan sa pagpaminaw, ang among mapagpasalamat among ginapadangat kaninyo. Ang Dios magapanalangin kaninyo. O ang among mga pag-ibabi o pagpasalamat among gitapadangat diha kaninyo ang makagagahom nga Dios magahatag og mapinadayonon nga panalangin kaninyong tanan. Magampo kita. Labing gamhanan nga Dios ang imong pagbulutan, matuman dinhi sa yuta, maingon man usab ngadto sa langit. Ikaw, Dios, na nag-iya sa tanang butang, magbubuhat sa tibok universo, o ang imong pagkagamhanan dili matupngan, ang imong kaalam dili matugkad, ang tawhanong pulong dili paigo, dili makahubit og tukma nga pagpadayag og pagsaysay unsa ikaw kadako, og nga wala kami mga pulong nga malitok sa paghulagway unsa ang imong kinatibuk-an, apan ang imong gipasabot kanamo nga bisan pa sa among pagkagamay
sa among kakulangan ug sa among pagkadili takos, sa among pagkamalapason. Sa makadaghan ang among mga baruganan ng apukan diha sa imong mga pananaw. Apan sa gihapon, imo kaming gihigugma, giangkon nga imong mga anak, o ang imong pagpakiguban kanamo nga balaanon, nagahatod kanamo sa komportable nga kahimtang, tungod kay ang imong gugma balaanon sa kinaiya, matinud-anon sa katuyuan, matarong o hinangpunon, nga nagahatag kanamo sa paglaom nga ikaw magahimo kanamo nga mapuslanon diha sa imong langitnong kabubuton. Himoa Ginoo nga kining among pangalyupo imong madawat sa uban sa pagtuo nga imong gihatag kanamo, kami nagahandom nga kining yano, kabus, ubos nga kahibalo, imong pakigubanan aron ang kalampusan, kadaogan niining among giangkon nga buluhaton nga imong gikasangon, mahimong mahatagan sa kadaogan ug kini mohatod og pasidungog ug himaya sa mahal nimo ngalan. Panalangini ang mensahe nga ipasupot sa kahanginan pinaagi sa presente nga teknolohiya, nga kini makatabang, makahatag og kaayuhan, dugang lamdag alang kanamo og magpabilin, magapadayon kami sa pagsunod sa imong kabubuton, sa pagsilong sa imong pagkamatarong, nga sa gihapon makadawat sa makanunayong grasya ug tungod niini ang imong ngalan, ang imong himaya padayag sa among taliwala, amo ikaw ikatuboy ingon nga among Dios ug manunubos, kay amo kining ginapangayo sa mahal, bililhon nga ngalan ni Kristo Hesus nga among manluluwas. Amen. Ang atong pagtuon karong kagabhion magapunting ngadto sa pagkatinunan, gipahaom sa mando sa manunubos. Sa wala pa musaka si Ginoong Jesucristo sa langit, iyang gitugon ang iyang mga tinunan, Mateo 28:19 ngadto sa 20. Busa panlakaw kamo ug himuan ninyong mga tinunan ang tanang kanasuran sa pagpamautismo kanila sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, nga magatudlo kanila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo, ug tan-awa ako magauban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kapanahonan. Kini nga mga pagpasantop, daghang mga pagpatinaw, pagpadayag, pagpahayag sa maong bersikulo nga ang pulong panlakaw kamo, pagpamautismo, pagtudlo, pagtuman sa akong gisugo kaninyo, nagalangkob sa kinatibuk-an sa paghimo og tinunan. Ang paghimo og tinunan mao'y lintunganay sa gikabilin nga tugon sa atong Ginoo ngadto sa iyang mga disipulo. That discipleship, ang paghimo og tinunan, pagpadayag diha sa pagsunod sa iyang handom, nga ang mga tao nga makadungog sa mensahe mahimong tinunan alang sa atong Ginoo. Apan unsay kahulugan ini? Discipleship, what is it and how it works? Unsay paghimo niini? Ang konsepto sa discipleship nagahatag og kahulugan nga mao kini ang proseso diha sa pagkalangkob nato sa usa ka iglesia. Mahimong makigbahin kita, bahin kita sa kinatibuk-an nga kasinatian ingon nga usa ka miyembro sa panimalay o sa iglesia sa Dios. Ang proseso sa paghimo og tinunan dili mo undang diha sa takna nga ang tao mo dawat sa bautismo.
Dili mo undang diha sa bautismo, samtang ang kasagaran mao kini ang kahimtang. Ang lokal nga simbahan o usa ka distrito nagakinahanglan nga iyang ugmaron ang mga agianan ug mga pamaagi nga gikalangkuban sa tibuok proseso sa pagkatinun-an diha sa matag adlaw nga pagkinabuhi sulod sa simbahan, sulod sa iglesia. Ang proseso ginganlan kini sa ubang mga magsusulti sa daghang mga ngalan. Gitawag kini sa daghang mga ngalan. Ang uban ini body of life, ang uban Kristohanon nga pagkinabuhi, ang uban responsable nga pagkamembro diha sulod sa iglesia. Ang lintunganay, ang framework, ang basihanan sa pagkatinun-an gisulat diha ni San Pedro sa ikaduhang Pedro 1 versikulo 3. Ang iyang balaanong gahom nga gihatag diha kanato sa tanang butang nga atong gikinahanglan sa pagkinabuhi aron madangat ang pagkadyusnon o nga pinaagi sa kahibalo kaniya. Kita gipanagtawag diha sa iyang kaugalingong himaya o sa iyang pagkamaayo. Ang ikaduhang Timoteo 3:16 ngadto sa 17 gipadayag sa Dios diha sa balaang pulong, balaang kasulatan. Ang tibuok kasulatan gituga sa Dios nga mapuslanon kini alang sa pagpanudlo, sa pagbadlong, sa pagpanulid aron nga mamatuto ngadto sa pagkamatarong ang tao sa Dios masangkapan sa maayong binuhatan. Kini nga lintunganay, kini nga pundasyon, patukuranan, teaching diha sa pagpanudlo, ang tanan nga gitudlo ni Hesus ngadto sa mga tao, teaching them to obey what I have commanded to you. Pagpanudlo sa tanang naa sa balaang kasulatan, og nga makapamadlong, pagpamadlong, rebuking, nagapakita sa tinuod nga mga mithi sa maayong pagkinabuhi sa Kristohanong kahimtang og paggawi sa nagkadaiyang mga components sa atong adlaw-adlaw nga pagpaningkamot. Correcting in righteousness, pagpanulid diha sa pagkamatarong, nga nagahatag upang lantaw diha sa atong mga pattern sa atong mga kinaiya sa karaan nga kahimtang o nga ipadayag kini ang pagkabag-o diha sa atong kinabuhi human kita ni dawat kang Hesus ni tuo kaniya og nagkinabuhi kita sa pagsunod sa iyang kabuton makita diha sa atong mga binuhatan. Pagbansay, pagmatuto diha sa pagkamatarong atong tun-an, mabat na nato ang ginapadayag sa balaang kasulatan naa sa maayong balita ug nga kini atong matudlo usab ngadto sa uban alang sa pagmatuto sa kinabuhi. Ang pagkatinun-an nga gibilin sa atong Ginoo diha sa iyang dakong tahas nga gisugo sa iglesia sa mga tinun-an nga atong mabasa sa Mateo 28:16 ngadto sa 20, sa Marcos 16:14 ngadto sa 20, sa Lucas 24:44 ngadto sa 49 ug sa Juan 20:19 ngadto sa 23. Ato kining subayon ang pagkatinun-an diha sa Great Commission nga gibilin sa Ginoo sa sulatan ni San Mateo, nagapadayag sa pagtudlo sa mga aspito diha sa tahas nga gibilin kanato nga nagkanayon, go, make disciples, panlakaw og himo ang tinun-an, tudloan sila, teach them the original language of the New Testament. Nagapadayag indicates that this is a circular process. Usa kini ka nagliyok nga proseso gikan sa usa ngadto sa usa ngadto sa usa sa paghimo og tinun-an. Nga kini gidawat gipamatud-an diha sa kinabuhi sa pagtuo nga
langkob sa Kristohanon nga edukasyon diha sa lokal nga iglesia og nga kini gikatunan nakakaton sumala sa gitudlo sa atong Ginoo. Ang paglakaw, paghimo og tinun-an, pagtudlo kanila, kini nga mga pulong nagakahiusa diha sa usalang ka proseso. Manlakaw, maghimo og tinun-an ug tudloan sila. Go make disciples and teach them. Ang pagtulunan sa pagkatinun-an diha sa sinulatan ni San Marcos, nagatudlo kanato o nagapadayag nga ang dakong tahas nga gibilin sa Dios kinabuhian, mga kahibulungan nga mga panghitabo madangat, ang mga bag-o nga tumutuo maga sinati sa halalom nga kasinatian diha sa ilang kinabuhi, resulta sa ilang pagdawat sa ilang Ginoo. Ang mga membro sa iglesia magapakita mo produce og usa ka madasigon abtik nga mga kausaban diha sa ilang pagkinabuhi, sa ilang kinaiya, sa ilang pagsabot ug sa ilang pagtugyan diha sa katuyuan ug sa bulaton sa Ginoo. Kini nga sinulatan ni San Marcos nagapadayag usab sa basihanan diha sa makanunayon nga pagbag-o sa pagpabuhi sa iglesia, nagalangkob sa pagkamapinasayloon, sa pagpabag-o sa kahimtang, ug nga magahatag og bag-o na usab nga pagtuman diha sa katuyuan sa Dios sa paghimo sa mga tinun-an. Ang pagkatinun-an diha sa basahon ni San Lucas sa Mateo 24:49 ngadto 44 ngadto 49 nga mga bersikulo, nagapadayag nga kini nga buluhaton hatagan sa kagahom sa belang espiritu o nga ang proseso sa pagkatinun-an mapadayag diha sa pagpanugyan sa bag-ong magtotoo ngadto sa pagpangalagad sa katawhan. Ang pagkatinun-an diha sa basahon ni Juan nagahatag og mga pagtuon o kung nagahatag og ideya nga ang pagpadala sa mga tinun-an nga gitawag alang sa pagpakigbahin sa ilang mga pagtuo, ihatod ang maayong balita ngadto sa uban. Kini nga pagpadala nagalangkob diha sa kinabuhi nga nagahulagway sa kahimtang diha sa pagkatinun-an, pagkamatinumanon ngadto sa ilang Ginoo. Unsa man ang kahulugan buot ipasabot sa mahimo kitang tinun-an ni Hesus. Kung atong lingion ang mga tinun-an na langkob diha sa buluhaton sa pagministeryo nga gibilin kanila sa ilang Ginoo o sa mapablandongon ila kining gibuhat, gipadayag diha sa ilang kinabuhi. Tungod kay sila nakapakig-uban kang Hesus, sumala sa iyang pagtudlo, sa iyang pagpang-ayo, sa iyang pag-abog sa mga panulay. Sila nahimong saksi diha sa tubag sa mga hagit gikan sa mga nagaangkon og kapangakuhan sa reliyoso nga bahin sa ilang kaadlawan. Adunay mga higayon nga si Hesus nakig-istorya kanila may tungod sa kahulugan unsa ang usak katinun-an. Lucas 9:21. Adunay panahon sa pag-alang sa pag-ampo. Adunay kahigayunan nga ang mga tinun-an nakasinati og kapakyasan apan kini naghatag og oportunidad alang kang Hesus nga sila katudloan og dugang pa. Lucas 8:28. Sa tanang mga katuyuan niini alang kanila sa pag-adto sa pag-angkon pa og dugang kalalom nga pagtuo og magatubo diha sa ilang katakos sa pag-alagad sa uban og nga mahimong sila mubuhat sa bulaton
diha sa katuyuan sa ilang Ginoo. Una dinhi, to be disciple of Jesus is to be in a journey. Ang pagkatinunan diha ni Ginisos, mao nga ana ay ikaw sa imong panaw. Si Ginisos naggiya kanila sa iyang mga tinunan diha sa panaw sa ilang pagkinabuhi, uban diha sa ilang physical nga bahin ug sa espirituhanong kahimtang. Nagpanaw sila ngadto sa Galilea sa pagpakigbahin sa mayong balita sa gingharian sa Dios. Uban sa daghang mga tao kutob sa ilang maabot. Sila nagpanaw paingon sa Jerusalem sa pagtuman sa plano sa Ginoo, plano ni Ginisos aron ihatod ngadto sa katuyuan diha sa iyang kamatayon ug sa pagkabanhaw. Ug iya silang gitudloan, gipahinumduman ang mga milo adunay mga lungib. Ang mga langgam sa kahanginan aduna sila'y ilang mga salag. Apan ang anak sa tao walay kapaurarayan sa iyang ulo. Lucas 9, versikulo 58. To be a disciple of Jesus is to serve others. Mangalagad ngadto sa uban. Ang pagkatinunan ni Ginisos mao ang pagpangalagad ngadto sa uban. Si Ginisos ni Google sa iyang pagministeryo sa pag-atiman sa panginahanglan sa uban. Iyang giayo ang mga balatianon. Iyang giabog ang mga giulipon sa panulay. Og nga sila nakasinati sa maayong panlawas, maayong kahimtang og sa kanitibuk-an sa ilang pagkinabuhi. Sa katapusan niyang pagkaon uban sa iyang mga tinunan, si Ginisos mihugas sa ilang mga tiil. Iyang gihugasan ang mga tiil sa iyang mga tinunan. Og iyang gitudloan sila. Bisan kinsa nga buot mahimong una, mahimong maulahi, og kadtong mga lagad ngad sa tanan. Mahimong ulipon, mga lagad sa tanan. Marcos 9, versikulo 35. Ang pagkatinunan ni Ginisos, mao ang pagsunod sa Dios ug sa tanang butang nga iyang gibilin kanato. Magsunod sa tanang tudlo sa Ginoo. Si Ginisos nitugot, nisunod hangtod didto sa cross, nagmatinumanon siya. Ug nagkanayon, dili sa akong kabubuton apan sa imong kabubuton amahan matuman. Lucas 22:42. Ug sinagpadayon sa pagtudlo kanila, bisan kinsa nga nagabuhat sa kabuton sa akong amahan, mao ang akong igsuon lalaki ug igsuong babayi ug akong inahan. Marcos 3, versikulo 35. To be a disciple, mahimong tinunan ni Ginisos, is to make God's work the highest priority in our lives. Himuon nga ang buluhaton sa Dios nga gibilin kanato mao ang pinakataas nga hatagan og prioridad sa atong pagkinabuhi. Si Ginisos nanaog dinis kalibutan, gibiyaan ang iyang nindot nga kahimtang, gisagubang ang mga pagsulay ug ang iyang kagahom ug ang himaya ni kanaog siya dinhi ingon nga usa ka ulipon. Mo kana ang paghatag sa Dios, example, sumbanan sa paghatag og prioridad sa buluhaton nga gihatag sa amahan. Ug iyang gitudloan sila, iyang gipahinumduman, walay mausa nga naggunit sa liboy sa daro, nga mulingi nga takos sa gingharian sa Dios. Lucas 9:62. Ang pagkatinunan diha kang Ginisos, ikaw usa ka tinunan ni Ginisos, ikaw magaampo. To be a disciple of Jesus is to pray. Taliwala sa daghang mga tawag, daghang panginahanglan sa buluhaton. Si Ginisos sa kanunay adunay higayon alang sa iyang pagampo.
sa pag-inusara nga pag-ampo o pag-ampo uban sa iyang mga tinun-an. Mateo 14:23. Iyang gitudloan sila nga bisan unsa ang ilang pangayoon diha sa ilang pag-ampo uban ang pagtuo, ila kining madawat. Ang pagkinabuhi ingon nga nagaangkon sa conviction sa gugma sa Dios, ni bati ni dawat sa paghigugma sa Ginoo o paghigugma ngadto sa mga tao, maoy bugkos kanato nga maghiusa diha sa katuyuan sa Ginoo. To be a disciple of Jesus is to love God above all and to love your neighbor as thyself. O kini nga klase sa paghigugma, maoy muputos kanato, maoy mubugkos kanato alang sa pagpadayag sa gugma sa Ginoo ug pagtuman sa iyang kabubuton. Iya kining gipakita kini nga gugma ngadto sa mga tao diha sa pagtubag sa ilang mga panginahanglan. Og nga iyang gipahinumduman sila, Marcos 12:29, mahitungod sa duha ka mga kasugoan ug wa nay mas labaw pa niini. Ang pagkatinun-an mao ang pagpakita og imong kabalaka, pagtagad ngadto sa mga sinalikway sa sosyudad. Sige ni Hesus, ni kaon kuyog sa mga manugsusukot sa buhis ug mga makasasala, bisan pa sa mga pagbiay-biay, bisan pa sa mga pagsaway nga ginahimo sa palibot. Iya silang gisultian sa pagkatinuod ako kamong sultian. So sama nga inyo kining gihimo sa labing ubos sa akong mga igsoon, inyo kining gihimo kanako. Mateo 25, mga bersikulo 40 o 45. Ang pagkatinun-an ni Hesus is sometimes to suffer, magaantos. Jesus was stripped, beaten, mocked, and finally crucified. Siya gihubuan, gikastigo, gibiay-biay, hangtod nga siya gilansang dito sa cross. Og iya silang gitudloan, if anyone want to become my follower, ang bisan kinsa nga buot musunod kanako, let him deny themselves and take up their cross daily and follow me. For those who want to save their life will lose it, and those who lose their life for my sake will save it. Ang bisan kinsa nga buot muluwas sa iyang kinabuhi, iyang mawagtang kini kaniya, mawala kini kaniya, apan kadtong mawad-an sa ilang kinabuhi tungod sa iyang pagngalan ug tungod sa pagpangalagad kaniya, ila kining maangkon pagbalik sumala sa gisulti silang Ginoo. Ang pagkatinun-an ni Hesus mao ang pag-angkon sa pagtuo. Pag-angkon sa pagtuo. Si Hesus nagkinabuhi, namatay uban sa pagtuo diha sa gugma ug sa katuyuan sa Dios. Nagkanayon siya, for I tell you, if you have faith like the size of a mustard seed, you will say to the mountain, move from there to there, and it will move, and nothing will be impossible for you. Ako magatug-an kaninyo, nga kung duna kamoy pagtuo sama sa liso sa mustasa, kamo magaingon ngadto sa bukid, balhin ngadto, o kini mo balhin, o walay imposible diha kaninyo. Ang pagkatinun-an diha kang Hesus mao ang pagpadayon sa iyang bulaton sa ministeryo. Gipadala ni Hesus ang iyang mga tinun-an sa pagbuhat sa iyang bulaton. Iya siyang gisugo ug ila siyang gitudloan sa pagkatinuod, ako magainon kaninyo, the one who believes in me, siya nga nagatuo kanako, magabuhat usab sa buluhaton nga akong ginahimo, and in fact will do greater works than this, because I am going to the Father. Muadto siya sa amahan. Ang nagahimo sa iyang buluhaton,
mohimo sa sama sa iyang paghimo, apan nagpadayon si Ginisos. In fact, magabuhat sa kamatuoran, magabuhat siya og mas dako pa niini, tungod kay ako magaadto sa amahan. Usa ka sugilanon, makapahinuklog nga sugilanon. Ina to dalaygon nga sugilanon. Gipakigbahin kini sa usas mga administrador sa union sa nikalabayng mga panahon o usab sa ministerial secretary. Usa ka ministro dito sa Zimbabwe, Africa, gipatay. O sa iyang higdaanan, nakuha ilalom sa iyang unlan ang usa ka sulat, akong basahon sa in English. I am a part of the fellowship of the unashamed. I have the Holy Spirit's power. The dice has been cast. I've stepped over the line. The decision has been made. I am the disciple of His. I won't look back, let up, slow down, back away, or be still. My past is redeemed. My present makes sense. And my future is secure. I am finished and done with low living, sight walking, small planning, smooth knees, colorless dreams, tame visions, mundane talking, chancy giving, and dwarf goals. I no longer need preeminence, prosperity, position, promotion, plaudits, or popularity. I don't have to be right, first, tops, recognized, praised, regarded, or rewarded. I now live by the present, learn by faith, love by patience, live by prayer, and labor by power. My face is set, my gate is fast, my goals is heaven, my road is narrow, my companions are few. My guide, reliable, my mission clear. I cannot be both compromised, detoured, lured away, turned back, diluted, or delayed. I will not be flinched in the face of sacrifice, hesitate in the presence of adversity, recognize at the table of the enemy, ponder at the pool of popularity, or minder at the maze of mediocrity. I won't give up, shut up, let go, or slow up until I preach up, prayed up, stored up, and stayed up for the cause of Christ. I am a disciple of Jesus. I must go till He comes, give till I drop, preach till I all know, and work till He stops. And when He comes to get His own, He'll have no problem recognizing me. My colors will be clear. What a wonderful story. Usa ka nindot nga poem, mga kaigsunan, gihulagway ang kinabuhi sa usa ka tawo nga nagaangkon nga disipulo, tinun-an siya ni Ginisos. Apan ang katapusan natong gisgutan, ang tinun-an magapadayon sa pagbuhat sa bulaton nga gikabilin sa tong Ginoo. Ang usa ka tinun-an dili mo undang, mopadayon siya sa pagbuhat sa bulaton sa Ginoo. Apan hangtod kanos kini nga pagbuhat. Until when that a disciple continue his work of ministry. Si Isaias ang propeta, human siya nakadawat og kapasayloan gikan sa iyang pagkadautan, sa iyang pagkahugaw, nakadungog sa tingog sa Dios nga nagingon, "Whom shall I send, and who will go for us?" Then said I, nitubag si Isaias, "Here am I, send me." Until when? Nadungog ni nangutana si Isaias, then said I, "Lord, how long?"
And he answered, until the cities be wasted without inhabitants, and the houses without man, and the land be utterly desolate. Hangtod ang syudad makamingawan, ngawawad-an og mulupyo, og ang mga kabalayan mawalay tao, og ang yuta mabiniyaan sa hingpit. Mo kani hagit sa kinabuhi sa pagkatinunan, mo padayon sa pagbuhat sa bulaton sa Ginoo. Hangtod nga ang syudad wa nay mahimong mamingaw nga dapit, wa nay lumulupyo. Hangtod nga ang mga kabalayan walay tao nga magpuyo, ug ang yuta mabiniyaan sa hingpit. Unsa man kining kahimtanga, magapadayon sa pagbuhat sa bulaton nga gibilin sa Ginoo ang usa ka tinun-an, magapadayon sa pagbuhat hangtod nga mubalik ang Ginoo. Magaampo kita. Among mahigugmaon nga Dios, sa imong mga kaayo kami nagakapadayon sa pagkinabuhi. Among gibati, among gidawat, ug among gisanong ang imong gibilin kanamo nga bulaton sa paghimo og tinun-an. Sangkapi kami, pakatakusa kami, hatagi kami sa kagahom sa blang espiritu nga imong gikasaad. Puna kami o Dios nga kini nga bulaton among mahimo uban ang pagka mapainobsanon sa imong atubangan, og nga magunitan kami nimo sa imong gamahanang kamot alang sa pagkabot sa kadaugan, bulahan kini nga mga buhat, taliwala sa nagkadayang hagit sa palibot, sa mga makatalagmanon nga kahimtang sa kinabuhi, sa malatian nga naga hulga ngadto sa kamatayon. Imo kaming ubanan ug imo kaming himuong madaugon sa adlaw sa imong pagpadayag. Maagda kami nimo sa pagsulod sa gingharian sa katuigan nga walay kinutuban. Ang among mga pangalyupo dili mahimong kawang. Amo kini ginatugyan sa ngalan ni Hesus nga among manluluwas. Amen. Kung kamtan mo man ang mundo't kanyang iyaman, maging palasyo man ang iyong tahanan, makamit mo man ang lahat ng bagay sa sanlibutan, buong buhay mo ay walang kapuluhan. Hanggang di mo nadarama ang palad ng Diyos Ama, ay di mo makakamtan ang walang hanggang pag-ibig niya. Hanggang di mo nababatid ang daan tungo sa langit, di mo makakamtan ang kanyang pag-ibig. Kung sa lupang ito ay naging tanyag ka, maging bata at matanda'y kilala ka, ngunit di mo namamasdan si Jesus nga ng mukhaan. Lahat ng iya'y pawang walang kapuluhan. Hanggang di mo nadarama ang palad ng Diyos Ama, ay di mo
makamtanang walang hanggang pag-ibig niya, hanggang di mo nababatid ang daan tungo sa langit. Di mo makakamtan ang kanyang kung nasa'yo man ang ganda at talino, humanga man sa iyo ang buong mundo, kulang naman sa pagbasa ng banal na kasulatan, wala pa rin